Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Mamalihog lang sa dekog tubig. Ako na. Palihog ko. Wow! Ka-sweet! Oh. Oy, Naligi ka. Kung wa ko mo ani, di raon ta ko mahibaw nga ikaw pa rin magpainom og tubig sa girlfriend sa imong best friend. oy, Karen. Gidunol ra ng Dudong Jed ang baso ni Inday Sheila, oy. Kamalisyusa bagod nimo. Hilom tiguang. Agay. Usab ka rin. Huwag may respeto. Siya may respeto. Unsa ra gud siya ko makaistorya nato? Mura magstaas og level nato? Sa magtaong ka eh. Okay ra nga naon ni si Sheila, kay magka-level sila. Pero cute ta? Unsa ba ta? Ilasa ba ni mo manulti? Ako lang sa nagibutang sa angay nilang pwesto. Kung di pa ka ni Carlo, adto na magkinutan ni sila sa ward. Hilasa gyud nimo manulti babayhan na ka, oy. Hoy, aron ka masayon. Te, igo na. Eh, Jed, panggawas na lang mo. Og salamat sa imong pagduaw, Karen. Tana. Unsa ba? Tana! Palihog ko sa tubig, te. hilasa baya gyud in town adtong babayhan na, oy. Mura raman ganito nimo trapuhan. Ayaw na lang to sila giskuti, te. Padayon tas translation. Oy, ha? Padayon ang yun to nato, day gwapa? Unsa man di ay. Dili na to usikan ang panahon, te. Mao sige na. Palihog. Padayon asaton nimo gibiyaan ganina. Nga na suko man ka? Nga tinuod ba na akong gisulti, ha? Katong mga tawanan, nagpahimos lang tanyo ni Carlo. Ikaw, si Carlo! Kamang duwag ipatuyok lang mo sa pada itong basura nga sila! O nagpautosad mo! Kung nga no, wak ko kasabot! Karen. Buwag na tabi. Oh. Kadungog ka? Buwag na ta. Seryoso ka? Unsa tanaw ni mo nako? Nag-joke ko? Makigbuwag ka na ako for no reason? No reason? No reason, good. Oh, sa man di reason? Katulang nahitabo ka ron? Lang? Imo ra tong gilang? Dako tong nga rason para buwagan ti ka. I'm fed up. Kaswerte ra ni mong nakauyab na ako. Wa ko swerte. Di malas ko. Unsa? Oo. Di malas ko nga nagkauyab di mo. Wow! Kahilas ni mo! Kaswerte ra ni mo nga nakagusto ko ni mo! Imo gigong patuon, ana, Karen? Aron ka mahibaw, Daan ako nahibaw nga imo ra kong gigamit. O gisakyan ra ti ka. Nakurot ka? Buset siya! So what? Kung nahibaw kang gigamit, Ratika. Okay. Change plan. Pero same goal. To get Carlo by hook or by crook. Sa ato pa,
Di na ka moadto niya samtang nagpaayo pa siya. Ayaw naman to siya, te. Nisong na gud siya sa ospital. Aw, hinuon sab. Loya sa ni Karen, uy. Ha? Usa ba tayo nakaluoy niya, day, oy? Grabe naman sad ka, oy. Wa naman ni care niya. Di man sad siya worthy care good. Mag ikaw. Hey, more than worthy care. Oh, Bitaw. Agrigyo ko, anak. Kantos ka rin. Hey, ambot na lang. Ate Sede, sad, uy. Nasakitan na ra ba ni si Jed, ti, oh? Ha? Unsay nasakitan? Sus, kay baw ko, uy. Nakigbuwag ka, kay galagot man ka. Pero nagmahay ra ka deep inside. Ah, Ala. Mo na dagwas na sakitan. abi di mo, gusto mo gani ko mag-celebrate? Kay, finally, human na ako sa kong pagplinastik niya. Uy, kakruel good ni mo, Jed. Ngano nang uyabang kaniya kung wala man di kay feelings niya? Ha? Ako mong uyab niya eh. Siya ay nanguyab na ko. Ha? Yeah. Honest. Ano god nga? Si Carlo may iyang nagustuhan. Para gamiton ko nga maklose siya ni Carlo. Pero bisan sa niya, pa-pretend, ang iyargya po mga lihok ang ni-betray niya. Bistado gyapon siya. Imo ra tingali ng huna-huna, oy, Jed. Aw, di lang sa tika bugson sa pagtuo siya. Pero sultihan di ka. At first, ako siyang gitaganog benefit of the doubt. Gusto pa na ko siyang taganog chance pa. Pero, di ganiya ikatago iyang tinuod nga feelings kunaa ka. Ha? Ay, ngano. Mura siyag kabugnoon ni Daishila. Wa man good. Hindi lang kabog noon te. Kakit-kiton pa gud. Ah, grabe sa... Lagi tinuod. Kami ni Carlo nakakita gud. Mura siyang dragon nga gaaso-aso ang mata. Bisa nagpahiyom. Ay, baya, Jed. Over naman sad na, uy. Pero, nahibabas niya nga si Daishila nagbantay niya sa ospital. O maupag miabaga sa iya gastuhan. Wa, kay di man musugot si Sheila nga sultihan siya. Naunsang sa kaday, uy. Mm. Bantay lang nang magkita mis opisina inibalik niya. Ayaw na lagi, te. Samok na. Usik sa panahon. Hay, abot na lang yun ni mo, oy. Nganong nasubrahan man kas kabuutan Daishila, oy. Lagi tino. So, iya bitaw kay kong Carlo. Tree planting is perceived to be the most engaging environmental friendly activity that people can take part to make the planet a better place. For thousands of years, the earth has used trees to combat climate change. Life cannot exist without the presence of trees on the planet. They have long-term and short-term benefits as well. Trees have countless benefits to everything on the planet, from sea animals to countless people working around the world. Planting a tree not only benefits those who live locally around it, but to the whole population, such as by removing carbon from the atmosphere. Trees have a positive impact on mental health by reducing stress and encouraging outdoor activities. If you are thinking of planting, read below to find out the many benefits trees have on the environment. Ay, istorbohon baka nako siya sa. Pero, di bag ko mahibutan kung di ko makasulti. Oy. Saon ka ni nako sa? Husto. Timplahan nako siya gatas. Day guwapa. Ah. Break on na. Oh, inom mo na gatas. Oh, Uy, salamat te. Ibutang lang na te. imna dayon kay mabugnaw na ni. Tiwaso na sa ninako te ha, gamay na lang yun. After taking a stroll in the woods, you might have felt that there is clean
air. It is true because the trees do purify the air. There are many types of trees on the planet. The amount of oxygen produced by each may vary. Ginaday. Okay, te. Naasad ko'y isulti nimo. Unsa man na, te? Si Dung Jedi ba? Murag nakagusto man siya nimo. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!